Guys, dia kalamay dira ni ate gikan sa hagna na. Salamat ka sa hotel ni. Gila dapoy pan pare sa namo. Nakaila mo dani guys kani tabon-tabon man kuno niyan. Gikan kuno na kuno ni eskuan. Kanang og taga Mindanao mo makaila mo dinhi. Guys, masumbuntang natang tanan na nalipay gusto ko kay puno aga ang mga sudlanan. Puno rin naka nga drum karipod puno. Oh. Thank you Lord. Ning uwan di ay kasi gabi na gabi guys. Og di lagi binhag maortong uwan na. Za kani maning gipang sawd gabi inuwahin ni og kanang may butang dani. Wa nay sud karon na puno kaazo. Kani mo ning gipang hubtan og sa gabi kay magisud sa tab. Karon puno na kasag lagi. Sus. Thank you Lord. Banak og kasag nami tubig. Puno ang drum. Salamat ka jo Lord. Nami magamit. Ama sang gibutang ngani ba kay arong masangga ang mga ngani sagbot. Sangga ang mga sagbot guys kanina. Gibutangan naman si og kanang saanan. Karong ang mga sagbot nga gikan sa ibabaw mo sa tubig ba. Salamat ka Lord kaning uwan nakasahod mi og daghang tubig. Puno nagamang tab to ana sada namo mga katunga jud to siya so unsa mo uwan pa jud siguro ni hamon ipanod ni mga tubig ani unja. Tapos papagabril sa jud sa mga garden aran tambal kag ang mga kuan guys saluyot buyag. Oy ang nag-iisang saluyot isa pa ni ron pero puhon amo daghanan ni siya guys ug manguanan ni isang bunga no daghanan uy sayo man nag-date ni sila uy Ginoo kasazuban ninyo nag-date uy kaya pa just ibabaw sa dahos okra uy daghanan man sila guys kupul-kupul di ay ni ha uy parisay di ay nila parisay man di ay ni sila hala gadud pagay sa jauhang papagabral dare guys one man gabi nalami ag mga kuan so ma-harvest ko karong okra di ay pagkuha sa dato sila nag-okra kaw daghan nagbunga wala guys ang lami nag-amo ang tawunganan dare may papagabral guys pipino nag-harvest na mi dani tulo ka buk isang bunga. Hey guys, kailan mo dani? Golden berry ni si Ja. Wa pala man ni si Ja bunga kay baguhay pa na si Ja nang nerek na wala magpang kuan na kay sayang. Ako nang kanunan. Kimi-kimi. Wat na ayaw bog. Hala na muwak nagtaong ti. Ha? Ay nalapok pagadoon. Namuwak nagtaong. Ay agbatong nagharugan ni papagabal dari batong guys. Yes. Hay sagos ginamos. Guys mo hamig buongon. Kana. Ta. Ara lami ana jug buwak dari lami dahil sa pasagdan ti. Ha? Nindot na siya. Pwede ram pod ri imong kwaon kari di Mabuhi ni ni Ada kan itu. na ni. Aja na. Kuha sa kana. Impuli in taon si dari di Ay Di mo makaabot si Rodana. Makaabot na oy kay na. Abog ba dyan? Tuwa tuwa. Ta. Ako nga. Tuwa Lamero ni ka ano buongon ba? Pawas ubo. Dagan mo bunga. Na. Dagdag dyan nagsikit sila. Nagisikit. Daghan dahil sa bunga tito si babaw. Parang dagan mo pa ni pagmamahal. Sugod sa pag Katong ibagzo. Nimbawi ni si Zaron. Nimbawi ni pamunga. Des na yagi kay di man inga ni kadaghan nagbunga. Ni madaot og naapa ko din pirmi. Sini man. Kana. Estudyante. Wop. Haw mo diha wala kimi. Ato nang tilawag isa. Kana. Wop. Mani pa ng pingis maraman. Yeh, to na. Si, kamay man lang ato ara. Karati. Kami na dyan di. Kana mo ilamiun kay pilo na ti. Dakot sinyo sin. Here, really. Lagit Ka naka-uan sa uan ng tuwa. Oh! pink ti. Pink. Wow, kan kanay sa kay pink og unod.
Hinog na dyan na sa ti. Tora. Kuha ang dahon. Kaan sa tagbuongon ron. Lapa ma! Nami siya ba? Nga ni ka nag-amo kuan. Marag pumilaw. Marag pumilaw. Marag pumilaw. Pumilaw mga dyan eh. Pasasaway. Tay marag pumilaw. Mga tagbuongon. Ano yung ato ba? May Mga nanay guys. Kuan. Pawa na sa ubo ug sipon. Di ba, be? Nang kuan. Tarang kaping. Kung mamalig dyan ka daan imo na yung panitandaan. Parang mahalin. Okay. Nagprobe na dyan ay pink. Tamis. Gana pa kay pre-taste. Isa ka. Magkuan ka tay magpakpak og isa za ay Isa ka kritis ba. Si Mamila, na-adit daan is Mamila. Aning Kung gani ko yung, kinsay mo ka agbuongon ato ko kanang tindahan sa una siya. Rus na pa diha mo anak ko dali-dali. Ayaw ulit og kuan ni bungon. Ano yun? Tubigon pa. Kalis siya tubigon. Tamis nga tubigon. Kuan malagi sa murag di pa ka nipis ra sa panit kontra datong isa. Busa baka pagpanik. Nagtudliset tong Kini isa. og arang na dyang hinuga. Wala ka Arang sa na dyang kalusot kaping. na na be. Ha? Kay minus og hinog gid eh. Ang kahulog nga mo. Usara ka dasot. Maura manggod na. Tadi. Minus na sila. Minus ko pink. Kuha pa sinyo po no. Agin sa arang kape. Jadi ay. Kaya mo ito, take pa. Lageng. Kung sa itong hilupin dyan to ha. Ay, sorry pink. Utong adlaw. Surot na lang. Mapay panghuhaan na. Tanugan mo na. Ang damog sa ako nagngari. Tandaan na ito suod. Tabi na pa doong December. Daghay mangitag buong mo. Aning kuan kay. Ano yun? Palihi lagi. Gani. May palihi ba? Anak pa may gagmay, abihin pa mo. Madu mahilog pa na. Ko ang December kay Magpalihi di ay. sakto dun eh. Kag mamalik og prutas. Ano si Jamoy? Ug adlaw-adlaw nagpanguha hurot jud na. December na ba sa rong kuan? Ang simana. Linggo. Bakasyon ng mga bata, hurot din eh. Di imo nga papoy andari. Sa imong mga estudyante. Boy, isa din. Oy, Diyos ko. Kadlaw Labaw din. manggali po kong di ko. Ayaw sa. Uy, kalate. Kihilo te. Ikaw. Sige pa ka. Uy, tuwa na. Tuwa na. Lagubo na. Boy, isa na po. Parang hinuga. Haman. Wala. Tuwa na. Kuan na. Kuan na to. Hawa dia. Tara. Yes, ito na. Kaya na pala ito ng hilong. Koy dagkon. Lala. Bibo na lagi pang na rigbongon. Tamis mong good si Ja. Dali Tabang sa pink. Papati daghan to ah. Tara. Mas ngalimbahan. Sa ako ron. Sa kubag na mo sudlan mo. Lagi pakpak. Kate. Guys. Wop. Tuwa na. Taro na. May man. Natara ng kuan. Wop. Pawasan. Uy. Grabe. Dala ay butang. Dala na ko te. Hay narbisay na ni. Ya. Kapagang likod. Karek ka. Tasa. Pero dala guys. Uy, do ka buhok karang kahinog ka jo dati butang. Okay. Tay tigom kita tigom. Wop. Dara. Dara. Buslot ito. Daw hinog. Lugan no? Papa. Ate, sige, rapang uhit na natin kay munit rami. Kay. Wop. Sige, bira. Hawi dyan. Wop, pala. Nana, doon ka buok. Sagod-sagod ako. Ay! Madyo ka na kayo. Hinanawag jakit sana. Oh, maabot sila ito eh. Habog ka dyan? Pumakalabi. Ha? Wa, nagtapok. Bebe. Nagtapok. Haman. Isa madali dyan. Babaw. Ang tagak natin. Tama mo mong ikuhit. Ayun na, kumaday ni. Nga, lagi na nga buwak dyan oh. Atong tinidor Ay, nga buwak na oh.
Dahil nga buak eh. Nipis na mo panit. Ano na? Mo dahil isang Mao ko. ni. Gamay siya tan-awon pero ini panit dako. Inig tugdang na ubos kay dako naman si dati. Ato ibabaw gamay. Pero yung tugdang na ubos dako na. Oh, kasi La, pero akin. inyo na yan. Akin na to. Maulit ang buongan na. Inyo na. Ay, la. Pastilan. Di ba to'y bag na to, tiskoan? Dahil yun siya lang Tapos ka na. Ay, nasa lupin na to. Naglihin na. Sir, guniti sir. Dara mads. Nik ano to si Lupin ni Padre. Guniti na sir, da sir. Apil na rin. Kuhagi mo ginibet mo. Ano siya? Arag, naong mga buong mo. Yung kahit sinabit ko, ikan. Daghan maguhinog ya dari dia. Di naman maabot, pabog. Nakay. Ya. Otro ram sa kabog igdugang. Te, ano sa mga kaotro manguha? Te, ano sa mga kaotro manguha? Anak ko makapanay ko. Tesa, ang bibi. Isra ba? Ilaga na sa mga bata. Tabang isa. May grabe hinog. Para na unang hinugan, no na nalata, nagsugod. Ang gislit naglubot. Wa na lagi na nalata. Sige, tigo pa ng pikas. Wala, sayang. Natigo pa ng pikas. Balik ajo. Natigo pa rin ng pikas. Oh, basin og napay Kuan kuan ng ba? pikas. Kumakuantan lang. Pink. Pink ajo. Nag-una na ni siya kahinog mo ni. Kuan na over na ba? Na. Kan kaya? Agag may rida ito na. Hinugon po. Gisi na grabe na. Tamis. Guys, uli namin. Yeah. Bisa man dares amang chapel anja ditso mi og panguhag buongon. Pwede na. Buongon og buteng. Buongon og buteng. Ada guys. Degas buongon oy dia, lain pud sa klase katong ganing hapod. Nga una nga hanggi kuan, lain pud. Daka ka daw ko niya sa buongon. Dia. Kinadakaan nga buongon. Buongon mo diha, grabe nagkaaka jo guys ah. Oh. Grabe nagkaaka jo buongon. Utan og nangkas Papa Gabriel ganina. Nakay dato man lagi chapel kay atin man mismisa to sa mga chapel guys. Unja nagutan si Papa Gabriel mo ka video. So karon ta mga video mga unta og humbang nangka guys. Nay humba nga nangka Papa Gabriel. Sumukuha ta kumbang nangka. Nga anta panyud to. So maniud to tanin jong tanan. Di ami suga nga humba nga nangka mahugat sa kong luto. Wow, kalami sa humbang nangka ni Papa Gabriel guys. Uy, kalami agad sa humbang nangka. Kani dyan yung favorite guys, humbang nangka. Anta guys. Ngantahin sa humbang nangka. Dararay sa gulari. Ano diha? Humbang nangka mo diha guys. Humbang nangka. Atang suga arong paniud to. Gadahan mo ko humbang nangka guys. Ang suga, labi nagnaysabaw. Humba ang suga. Nawahi ko nila sa Papa Gabriel kaya dito pa mo ko chapel, naglangan-langan pa man. Buwag. Buwag. Yakas, mga panigikan dito sa dito sa kanting ubay, buwara. Ngilo na ng ngipon. Okay. May udto sa person. Yeah. Pame. Lamig sibuyas guys kanan kung sibuyas. Sibuyas betul dapat ang suka. Pahit sa kaso, sugot ko muna sa.
1. Yummy. Guys, dia kalamay dira ni ate gikan sa hagna na. Salamat ka sa hotel ni. Gila dapoy pan pare sa nama. Nakailan mo na ni guys kani tabon-tabon man kuno ni ngan. Gikan kuno na kuno ni eskuan. Anang og taga Mindanao mo makailan mo dinhi. Karon pa man ko ka kita na ni sekad tabon-tabon gidadaan kong ate kay lami kuno na siya ibutang sa kanilaw. Tabon-tabon. Napalit ni ate dito sa guna, tagjis ag buo. Tabon-tabon say nagakuan ni. Nakano ni daghan sa Mindanao. Pag isa daning sud kuno moy kuskuson moy ipiga sa kinilaw ba to? Malagi. Mari pa no. Salamat ka jo ni Telini ni dadaan og ko ani nga to tabon-tabon. Dadapi kalamay nga cute. Kung mo aray mo buhol guys, makapit mo hagna na nga ni kadag ang maligja nga kalamay. Kanta. Mas ano mo expired? December 1. December 1 ko na expired guys. Saan mo pag-abring? Uy, ano ni? Kanta guys. Nabutangan na to og pan. Spanish. Francis nga pan guys, Francis. Shout out sa tanan taga Mindanao, nabay daghan ninjong ingani, tabon-tabon. Pero Nami ko nun is piga sa kinilaw. Ay na, guys eh. Kalamay is real. May kalamay guys. ibab na lang na ako, pibubahin ni no, sa pila ka ng video. Ulo. Ay guys, ato lang dyan ipalamandan eh. Sa pan. Ang akin, halak ka ng blender. Dadaan may ate gahapon og kuan kanang kalamay, di ka naman sila og hagna. Mga tanin so, guys. Nahal mako ingani hang ibutang sa pan ba? Ngayon. Nada ingani kagagmadya guys. May kagagmadya na Ay, nang kripto na yun. Patay lahat yung dako to. Nagkotong lahat ang kwanto. Tag motor tag 40. Kana. Kanibaw ko mo tag 20 sugon ni. Tapiso, gagmay man. Gusto? Gamatitin man. Kano pa ni mo? Lan-lan na po niya guys. Di ko na siya mukha ang paan. Hindi mo lan-lan. Nagkabutang ang paan. Wala ko monkey. Monkey girl. Nanguha na. Kung may isang kuhan guys. Tutok ma? Amo ni nga gamitin. May try ubutang Tusok ba? ma? Magsimo ko. Anong, ani? Ani ba?